Di man ko, ako'y kusog. Ako mga batiis. Pero unsa na nakadugay? Mga upat na katuig, sir. Upat na? Mayong buntag, kumusta? O karon na naagyapunta diring Dapitas Barangay Kauyunan, Opol, Misamis Oriental. No, alang sa pagpadayon sa tong krusadang bugas gikan sagod sa Baritan. Ato lang panglarohon nga kini atong ginahimo dili ni vlog. No, maula may tumong ani nga maghatag inspirasyon, no? Labi na sa inyong mga anak nga makalantaw sa itong videos nga mabot ang panahon nga sila na say maghimog krusada tungod kina-inspire sa itong ginahimo. Okay, salamat kayo. O kauban gyapon na to, no? Si Alphon Dignos, no? Ato nga si Mr. Revin, no? Ako ng kauban, God Samaritan. Og napo diri, no? Si Kagawad Jonel, no? Ang buutan nga Kagawad diri Dapitas Barangay Kauyunan. Hi. Hi. Ito. Oh, diri ta. Hi, mayong buntag ya, ma'am. May buntag. Si Zen kahatol ko, no? Lagi kay nakanhimi din tungod pud kang Kagawad. Kagawad Jonel. Makasabot ba sa Bisaya? Okay ra? Makasabot ko. Lagi. Sige kay. Murag ang Mas sentry. tigaron ka niya, ma. Makon okay ra ko? Okay ra ta magistorya ta kadjot? Oh, Lagi kumusta man ka? na high blood man ko, na stroke. Pili dali mo. 85 man siguro na, sir. 85 years old na. Tapos na ba ito ba? Di ba? Pero okay ra? Mati gyapon. Mati gyapon ta ba? Di man ko kalakaw. Di ka kalakaw. Pero ang ko gyapon ta sino nga tagan gyapon ta. Way kuan sa pagampo no basi maghatag milagro atong Ginoo, di ba? Okay, paano ba daw to? Basta maabot og 100 years old. Na 100,000? Kakabalo ka na? Ha? Oo na, ano? Sa DSWD. Naa, sir. Sa munisipyo po, hatag ba na? Maragbutan mo po ninyo mga opisyal sa Opol, no? Sige. Todo. Piyon sa nakakadugay sa imong gibati, ma'am? Di man ko, ako'y kusog. Ako mga batiis. Pero unsa na nakadugay? Mga upat na katuig, sir. Upat na? Ingana iyang sitwasyon, di na sa kalakaw? Na kuan siya kanang na stroke siya ba na di na makalakaw, pandemic man to na wala naman manadala sa doktor kay base igno nga COVID. Mao lagi po problema Hantod karon na di na gid siya kalakaw. Kalakaw ba? Pero sa una, unsay trabaho nimo tod, ma'am? Sa trabaho mo sa una? Pagpamili nga, ra pagbasok. Ang basok, Partners. farmer. Pero katon to sa una, pili anak to nimo? Sila ko. Siyam ka boxer kami man nagsuon. Kugihan Ang siya. isa namatay sa dito sa Manila kay tungod sa pandemic wala gyapon nakadoktor. Nakaron nabilin mi walo. Puli-puli mi sa akong mama o Bantay. kada adlaw bantay. Tapos nga, butan po mo nga mga anak. Dili biya tanan ni nga di ba? Dili tanan ni nga na. Uban nga, ikaw ro diya, tagaan ng kwarta. Kamuga. Nasabot yun mga puli-puli yun. Nasabot mi sa akong mga kuan igsuon nantod ang kagawad namo kay mamaya mong paminawon ang iyang tingog. Nagipod. Butan ninyo kagawan. Butan. So at least nga. Pero wala, antod karon wala nagpa-doktor. Wala namo na pa doktor. Kay, Kay wala lagi namo kwarta ra. wala ba? Pagtubong lang dito sa lungsod, wala na. Kagayan pa kaagi, pila kay piti. Ako kayo. Dako ang plite Pinon, entertainment ba dito sa Lumbia? Okay ba? sa upora. Upol ra gid mo. Nalayo kayo, di ba? Napilay pa sa gastos piti, tambal pa resita. Di ba? Dako gyud. Malagi mo na kalisod Pay lagi. kwarta. May kwarta lagi. Munay mo ingon ang uban nga, di man Ako ba na mo na yung ikamot matay ang pangitay sa kwarta. Pag sabot niya nga, awa na makita nga kwarta kayo magpabaylo. Nagutan na dahil siya. Sakit man sa kasing-kasing itong yung ikamatay. Nga. Sige, ngani na lang basin og tungod kay wala gi kwarta, wala na kapadto sa doktor. Basin og na ay gusto mo tabang si isulti sila, ma'am. Sige lang mga Matabangan ka mapa-squad lang, mapa-check up ba. Sige. Ano po bulig. Panawagan ka. Sige, panawagan sila ha. Ambot lang ka, sir. Sige lang, at least. Panawag ka hamin ba imo bulig? Ay kaluoy ka para mat-check up ka. Check up ka.
Sige, okay lang. So at least na para sa mga basin og na nakalantaw sa tao karon. Basi og kuan kanang maluoy sila sa akong mama ba na tagaan og tabang makapagsikap. Sige. So, pwede mo hatag sa inyong tabang ang ato na kang ma'am para pod maka-check up. Kaya lagi pamiliti lang diri daan bisan pag ingon tag libre, no, ang pagpa-check up dito sa lungsod. Pero diri sa speedy wala. Lisod yung kayo, no? O pasalamat po tanay si Kagawad Jonel. Ang butan ng Kagawad sa mo na laki mo sa matagan sa bugas ikan sa sa Maritan. Kagawad, sa mga Samaritan. Jonel, ang bugas ng mani. Ani ha? Tara na, Ang po pang Zen Kahatol t-shirt. sin kahato sulugoon sa mga katawhan. Sa Labi na katunag man, mga kabus Kahatol ng t-shirt. Ang katawhan. inspirasyon niya sa sulod. Labi O na na sa likod ha. katunag Mabasa na niyo at least mo. Salamat, sir. Oh, salamat. mga Sige. tiyan. Pag kuan sa akong mama. Okay, sige. Salamat ha. Okay, sige. So mo to no ang atong ikatulo ba to? Ikatulo sir. Ay ikatulo. So ikatulo nga atong natagas bugas gikan sa God Samaritan. Kauban gyapon nato si Kagawad Jonel no sa barangay Kauyunan, Opol, Misamis Oriental. Og akong kauban no God Samaritan na Alfon Dignos no si Mr. Raven. Og kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.